Mayor, kung na kayo gustong kuan, sabihon? Wala na. Siguro pa na. Oo. May sa bakuna, wala. Sa bakuna. Ah, Ang mahinungod sa bakuna, magulat lang ta. Pero ang listing sa mga gusto nga magpabakuna, gihimo na. Siguro di na madugay mahuma na. Kining pagbakuna, gusto na ko ipasabot nga dili ni pinugsanay. Ang kanto lang voluntaryo na magpabakuna. Doon na may gihatagan og preference sa atong gobyerno kung kinsay unahon pagbakuna. Ang unahon ang health worker. Ang sunod ang uniform men, ang kanang police, army, unyana uniformado man na. Kana sila mo unahon pagbakuna. Ang sunod ang senior citizen, sunod mga indigent, sunod na ang general public. Pero sa gingon ko na voluntaryo dili pinugsanay. Dili pareha sa ubang bakuna nga kinahanglan pugson gyud ang tao. Karon kay kini kong bakuna ipamaginigay garantisado mo nang daghan mga tao nga medyo magduda. Kay lalo na may mga balita nga kining bakuna pareho sa Pfizer daghan kayo og side effects. Unya kini kunong gikan sa China kining Sinovac why side effect pero luya. Og sa tambal pa sa yanong pagkasulti kanang bakuna sa Pfizer isog. Kaya ang percentage sa effectivity na naabot og 95%. Ang Sinovac 50% lang. Pero ayog ingna dili na to maingon nga kung bakunahan ka na di ka na taptan sa sakit nga COVID. Taptan ka pero kuan mild na. Dili na grabe. Sa ato pa pag mild kayang sa immunoresistensya o sa immunity sa tao kaya nga lusutan, kaya nga maayo sa COVID. Dili gyud ka madisgrasya sa COVID. sa usa ka interview kauban si Dr. Arellano na miingon siya nga magpabakuna siya atubang sa mga tao bisag unsa pa na nga brand. Ikaw ba Mayor, willing ka magpabakuna? May man to si ako para sa ako sa tanaw ng uban kay medyo may edad na ta. Unya may kanang sakit, may daan akong sakit. Unya delikado basig ang bakuna hinoy makatiwas sa tuwa. So mao po nay reason sa pag-interview na mo kaganina sa mga senior citizen sa merkado. Kay ang senior citizen god ang ilang immunity, kuha na luyanan lawas unya og na mga sakit-sakit. Medyo dili kaayo ka takod ang immune system sa senior citizen. Sa makina pa daghanang ng luwag nga pisa. Kaya kadali na lang kay mabiriya. Og sa Carabao pa wa na naghangos na ang Carabao. Basta kurang na. Dili na kayo makatrabaho mo na ang senior citizen. Unya di pa man kay ni garantisado gid ang bakuna. Kaya kami mga senior citizen medyo duda. Ang kini mga batanon kay kuan kanang kusog pang immune system nila. Gusto pa sila makalahutay mo nang dili gid delikado sa ila. Pero may edad na medyo tanaw-tanaw sa maniid ingon pa. Maniido sa ugon sa giepekto. Kay malisod na og mabakunahan ka, maturukan ka, ang tawag na sa English irreversible. Pag na di na gina makuha. Na gina siya sa imo og maka-epekto, wa nagilaing bulong. Kaya kami na mga may edad na hinay-hinay maniid may ugon sa dili man ingon nga dili gyud mi magpabakuna. Pero magpabakuna mi kanang garantisado na gyud nga why side effect.